Automatic na matas, nanata sa tumbalay no, wala na ako gipakita sa inyo ako nag-unsa ta sa Peaceport kaya akong anak ganihara ni nagunulat sa kuha. Siyempre matas bilang pamilyado mo palit man jud kag isda o bugas, di ba? Pero karong panahon na matas di na sa kapalit og isda kay ako sang hatagan. So natay dala matas nga pila lago na ka kilo oy may nalang pod makatabang na niya. May nalang gani matas walay nangayo dito sa Peaceport no kay kung nay nangayo wa jud tay madala ning balay kay kabalo ba ka sa kuha ihatag ba jud nako basta na mga igsud anon sa kuha. Og tan-awa ko nga po matas tingala siya nga anong daghang yang isda siyang atubangan no kay ilaha man ko dito ginapalit ang isda dito og perte kamahal ang isda sa ilaha. Og kanang isda ngayon nakita matas mga balo ra na dira no lopoy bangsi og unsa pa naada napanay pirit na matas pero perte pagka-preskuha og giapilan pud day nako nagtulay. Ituyo ko nagdagan matas kay kabalo ko kaning anak nako manghatagonon pud ni para pag abot dito siya ni magbahin-bahin sa iyang kaliwat. Mao nay giingon matas ba nga manghatagan ko sa lain tao ang sarili na kong anak ka pamilyado di na ko mahatagan di ba? Unahon sa nato atong pamilya bago ang uban. Para makasud-an do sila dito. Lo. Tingala siya. Dong. Lah, hindi ta sa tong tarak-tarak. Di, nabi. Oo, nanakasudan ha. Nanakasudan no. Imo na tanan. Lo tipo salot. Para matulay pusa. Matas kani soro ni dili mga isud anon. O lot, di pusa na tanan. Sige na, ay na ko bili. Dong, uli na mo. Anak na sa matas kay pamilyado man. Ako ang kinamugangan matas. Yan ang anak. Oh. Nana pasalubong papa. Kinibit ang makatagta sa lain tao matas, di ba? Lami sa feeling no, nakapahalipay tag tao, ningisi siya, na-enjoy siya o nalingaw sa atong gihatag. Kani akong gihimo matas, ako ning gihatag sa ko anak. Pag abot dito sa ilaha, ila po nang bahin-bahin sa ato pa malipay po to ang iyang gihatagan gikan sa kuha. Kinibi ang mahawa tag balay no, tapos mubalik ta dayon pagkaugma unya natay dala nga pasalubong. Di ba ang musugat si imo perte kalipay niya? Sa ato pa wala ta nagbase sa kwarta o isda. Ang atong gibasihan nakahunona ta sa tao.